Hello guys, mazong adlaw natang tanan. So karong adlaw day guys, di ako sa likod sa bahay kay kanang tanaw kog nabay hinog ag pasyon kay dugay naming wa ka kuan daris pasyon. Last namong katong kuas pasyon tong kamis bingbing tong nagsuot si bingbing sa ilawom sa pasyon. So karon balik kita tanaw sa pasyon before ko mo laag kay nananghid pong na mula agos pilar kay mong sigarilyas man di tinud anak kay among aare sigarilyas man ning sunod just kulot nga naay lain ag panahon na nag-um na pud tanaw tag na bay hinog guys kay wag lami ikaw ag aslim nga manggam hala naipo pero hinog na ni siya hinog na ni tanaw hawerbe isid man ni nasrip, di pa rin na kanan tanan o naidagang hinog. Isid man ni srip. Okay, bawday. Excited na kuskuan guys, sigarilyas kay lami did mam kanang ikaw did mamupo ba? Madura magnaa. Kanang kaningan man lagi tug ang kachat nga nay na kunoy daghan dadto. So atangin naman ni jog na bajibo nga di ba ko maskam. Kaya excited ko mamupo sa bunga sigarilyas. So pagkaron kay na pamangkudari. Tamaron. Tanaw ako sa pasyon. Kung tanawon guys og na hinog. Kay isa pa man ang nakuha. Dara kuan manggudpud siya di ala. Ganang basa pa. So daji hinog. Duha, where be? Excuse me, be. Banha sirong mga motor. Ano ito nga nakit ang hinog? Sa, ubo sa bayra bagapon, guys. Kinakita kong has. Udto ko no to kay puwa ag ikog. Sa mahadlik na nun ko adto magsuroy-suroy sa kanang kuan. Magsuroy-suroy adto. Unsa maron? Mura magnay patay. Mahal ko magsuroy-suroy atos palijahan kay dadto na nakita na agkuan kana si murag kuwang panasinog. Nga di nagpatay guys sa silingan. Dinan. My God. Bad ka. Basa kay sigig uwan dari sa amo kami slick si day guys matuwis tagbilaran. Anto sa day muuli ramig birthday lik si puhon. Na may viewers pa padtuon miss ilang bay. Nja sulduan kog 6,000 agbuan para napud ko no si Jay uban sa ilaha kay operahan man si Jess ijahang mata mag-abag-abag ra daw kos ilahang bay kay sila ramang duhas ijang bana ja ijang anak isa maora adtos tagbilaran guys. Tagbilaran? Hala daghan ra bay hinog na guys. Ay lami kadyo nangibog ra ba ko ti simbako kaning mga nangapuwa na ti mo ni hinog kani siya daghan lagi hinog. Ouch. Pagisugos imong mama pa video hoy amaw kanarag karon pa mo pangadi ay oh may daghan sa atop. balik ko
Mangga na pod. Gapon, mangga. Karon mangga na pod. Wa man ko kadto ning kaag mangga gapon. Lami kay kabangaan. Nagkuha ko pasyon dya. Pang gisid sa rip. Gisid sa rip be. Kaya lami man kay gagbugnaw. Pero dyan ito na kanog. Ganahan ako ng ipo. Kaya ngayon ko lagay bunga, lagay hinog dyan. Duhar may nakita. Wa po ko kadto yung suot kay basa ako. Kay nag-uwan. Basa ang mga dahon. Agad yung ipangpili kay hilaw. Pero dahil hinog dia. Naday ni tambawag inom si Lexi kaya manang gipasikap silang Los Ayana. Si Vindis idahang inom sa tambal dia. Puan. Taman pa ni Martis idahang tambal kay pito kadlaw man. Ito na lang Martis mo? Yes. Hakang pasidanan daan bi. Sabot ta daan sa birthday nimo nga na ko maghanda-handa. Kanon na kanos Jollibee puhon. Okay ra nimo? Ja ice cream mo ra. Nya mo ganag mag handa-handa pa. Musimba ra gud pasalamat ninja. Maro to Jollibee. Happy Ay murag dugay ra jud ka kag Jollibee. Unsa ba? Happy gihapon. Happy gapon. Gloria. Mo happy jud ka kay na mag-imong papa. Muli mo kuno sa imong birthday. Pero dakang pero kay di ko masugot og let and cast hagna. Kinsa man ba mo kanang gusto di ka matugag na? Kanang tinuod. Kanang tinuod ba? Okay ra man na kanang tinuod jud. Gusto di ka matugag na? Hindi. Tinuod na? O basig gusto ka atuon kang lulabiti. Magpakan ko kag makdo sa imong papa. Gusto ka di? Had umang papa sa ibang barkada. Amo nang di ka. Gidade ka sa imong papas isang barkada. Katong gihugman ka. Nagansa man mo dito. Nagansa man imong papas isang barkada. Inom. Mo na birerong kaayo. Kay ug mahubog na mag-unsa naman ka makabalik para day ka sila kalulabiting o makakatuod ug asa dapit kaagyanan. Mana hindi jud ko ganahag ug magbata anja. Okay ra atong lulabiti kay musalig pa ko. Pero kanang dad-dad anja mag-inom o bagbarkada. Di gali kan dad-dad na ako ibabaw. Kaya ba ko na yung mga bad words nga mga istorya madungag nimo bawal madungag sa mga bata ng mga bad words mga istorya ay mao na yung masundog. Uy, hinog lagi ni. Nami nga nami kay Tanas Bingbing sa kuan. Valencia. Wa na mo wa na kiligong Angelo. Oh, hi. Be. Yan ang nangita niyong si Sahaya. Hi kang Sahaya. Nakalimot kang Sahaya, be? Sure, uy, huwag magaling si Sahaya. Nakalimot ni mo nga manggol pa ito ni mo. Na-cute, nagsamot si Sahaya, be. Nagwapag samot. Ang gamay? Ba? Si Ate Aling, kaila pagapong ka. Ha? Ate Aling. Isa, saling. May gidangat. Hindi. Ito ba latiin in sa pilar? My phone is low bat. Pinduta sabi. Ato ba sila atiin in sa pilar be? Bay si mong lula sa una. Tung dito ta nagpudyo. Nakalimot na dahil ka sa mga tao dito. Mga amigo. Grabe. Ani. Na grabe. Pangutok. Uy, dali ka. Limot. Ang Sahaya kalimot. Aray ko sakit ang kilid. Kalit. Magsigig. O ano dyan? Magsigig. Uwan-uwan na rin guys. Gapang tayo sa cesarean kaya magsigig pagngut-ngut. Di ba pa katug. Isa. Hanggang tidyan nga dari kaning gawas. Hatag isa ka plato palihog di.
Kaya ang kanan sa mga slice ko sa mangga. Laayon mga gutos bing-bing dari kay malakaw mamislik si Anja. Si Jari dari mo nang uban just Valencia. Excuse me, B. Saya bisa bermandang tanpa kiri mana mata ini kana paho. Unsa denas putlong kamlong? Unsa denas putlong kamron? Tungkam. Na may nagkuhan lagi announce. Wow, duro. Ito ano? May nang kag milk ba kay magtimplas mama? No. Ha? Hindi mo ka mo inog milk. Gatas lagsi. Mga importante. Mga importante ni mo. Di kayo magsigar kag biskuit nga tamis mo nang di ka ganang kag luto. Natay ba kita pa kung magsigar kag biskuit ha. Lami ay. Ito ano ma? Sagol-sagol kaon ba? Sigarilyas, mangga. Pero ako ni kaas passion. Unsa ano? Kanon. Saan di ay? Apa ni kutsilyo ha, oy? Ato sabda ang kamot. Okay, masamad ko. Aray! Ito hapit lagi. Si nanay mo ka. Ano gusto nanay Dani? Dapat mo. Mas labad ako ay May pa na to, no? Hilaw na no? Hinatag ni anak kapungkuhan. Aw anak ni Duming Antipas. Duriya. Dito. Gikag Trinidad. Aw ado ko diha kay. Di. Gikag Trinidad ni. May pa na to yelo nga kuanong. Bunanan. Kang kuan diha kang tiko naman na bilhin ang mangga. Si Tikoy. Tikoy ba? Apple minggo man to. Lamig dito ijan minggo ba to? Parang naghana wa na pud. Nahurot na pud sige pang baligya. Nay nabilin para kuno to abroad salin. Adlik sin ko chili. Hindi na ko. Tara guys, maanta.